and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Karuli, anong gikuha ni mo nga kong armas? Ha? Usa ta naka kadinakpan, Jacinto de Castro. Rudy, anak! Masaylo ako! Ako si Major Rudy Almendras! Rudy! Usa ako ka-opisyal sa militar! Nagkumidya ka na kanako, Rudy! Dili! Mao ka na matuod ka, Andres. Ambi ka na nga akong armas. Ibalik ka na ang akong armas! Sunod mo lihok, mapugos ko pusil sa duha ni mo kapaa, Jacinto de Castro. Lingi sa palibot, aron makatuo ka gyud nga matuod kini nahitabo karon, Jacinto de Castro. Mga kauban ako sila mga militar, gilibutan ka na nila. Apan ang kuta. Dili na nimo magamit ang inyong kuta, Candes. Guba na kayo ang kuta. O wa ka na bisan usa ka kauban nga nahibilin din sa kuta. Daghan na nga matay sa imong mga kauban. May pipila lang ang nabuhi apan dinakpan. Lord palihog. Lord! Uy, sama ni mo ka, traidor! Kasubo ko kayo. Dako kay nga akong kasubo. Apan ikol akong nagsunod sa mando. Isip usa ka sundao. Sama nimo og ninyo mga mapula manggugubat. Buutan sad nga magsunod sa mga mando. Dili kahitupnan sa imong pagka-traidor! Kikasubo na ko. Usasin ninyo. Usmig, pasakit ka na tawanan. Kay patyon ko kamuluha. Mga abusado mo, mga animala mo! Hinayag ayuhan ninyo siya! Usa siya ka prisoner of war! Hello, Major Rudy Almendras. Good work, sir. Higa gini, boy. Colonel. Oh, na di ay ni? Boy. Dahil ni si Jacinto de Castro, amahan ni Mary de Castro. Yes, Colonel Ronald Joaquin, sir. Siya si Jacinto de Castro. Kami man mao'y gipasangin lang taon nga kidakit ka na mo, nga kipatay ka kuno na mo. Pagkaayo yung mangitag paagi, uy. Unya buhi ka di ay. No! No! Muas maka! Uy, kunyo! Muhasagan ni Muskira! Uy, kunyo! Siro! Mas magal ka unta! Kana kunwa pa na ko kini planuhag maayo, Rudy. Pagdawat na ko sa mando sa nisa nga ako mo'y mudawat aning dimungkog na komunista. Giplanuhan rin ako ug apil ka sa mga plano nga ingnon ako ni ini. Patyo nako ning dimungkog og ingon ka sa dayon ini kay otro masagang dimungkog. Awa ko masayo. Kami karansa ka man dayon dihang giagtag nako ning dimungkog nga Jacinto. Liw ka niyo, Major Roy! Buhi ko ninyo. Magluta, Colonel Ronald. Magduhiluta. Oh? Ha! Kasugakod ka? Siguro ka? Moro na gihapong istoryaha ba? Samot na nga wa kay dag-anan gihapon dimungkog kang dako. Bisag piyungan ko pa ikaw kung dawato na ko ang imong hakit nga magduelo ta. Pero sigurado man gihapon kang wa kay dag-anan ako. Moro na gihapong istoryaha. Patay ka o niya. Kung mapatay ka na ako mo'y alkansiki nga nagginot ko nimo og ako pa'y alaot sa imong amo sa nisa. Nga murag unsay gigradutan nga AOTC lang mao'y gigradutan.
Inisama na ako nga dito dyan ko graduate sa Australia sa akong pagkamilitary. Iamong na ko ninyo nga ginamos lang mo kung itandi mo nga rin ako. Mga dimungkog mo! Ha! Karon wa ka na mahimo pa kay patay na kana siya sintong. Pahiro-hiro ka pa kunuhay nga tungod kay POW ni siya hatagan og maayong pagtagad. Hatagan ba, Oroy? Ha? Hatagan ni mong pabor kini mga baboy ng mga dimungkog ng mga komunista. Ha? Mapiliun ka na, Korodi. Nga mo survive ka pa hangtod mahuman ang imong misyon sa mga komunista o mamatay ka karon dayon kay usa ka kakaswalti. Iitsa ni batang lawas dimungkog ngadto sa kanan. Move! Hait kaysa tinutukan ni mo, Sir O. Sulti! Nakatingali sulti. Dili sila angay patyon. Daghan unta ka mo makuha nga impormasyon gikan niya. Unsa man dai imong trabaho? Misilduhan ka gud sa presidente. Ngano man dai anha lang minimo magpaabot sa amo masayran gikan nimo. Wow. Ayaw na pagnisanisa kung mao na imuha. Tanaloy, sila nalay bahala ng dimungkog nga animal. Sige. Ayo-ayo, Rudy. Balik sa imong misyon. Humana ang imong misyon aron makernel ka parehas ako. Loy! Yes, sir. Kamu na'y bahala niya. Major Rodi Almindra, sir. Siya ka na sa mga mo, ha? Pero, dilig yun niya. Kaya man parehas na mo nga murag mahilig ka naman sa komunista. Goodbye, Major! Uyin ako ninyo. Ganyan ka na mo. Bila makita. Nanimaho ka mong bino. Ino man din sa nagpaabot ng yung itagay ginagmay. Uyin ako ninyo. Biyan. Agyan. Kung sa inyong ipasabot. Ipapatay ka ni Colonel Ronald Joaquin na mo. Sorry. Sorry, Major. Major Rodi. Sir. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!